Di na mo sila ob diha day. Ang lubi day, layo ra ng lubi day. Day, ang dragon fruit day. Katagon kay nga. O sige kay ako ang kuanon ri aring hilaw nga kuan. Hilaw nga ari ba nga akong giguna ba ako ang kuanon itabon. Ako ikaw day dili magakuan day. Hadlok man ko day. Oy basin ay ikaw na swito. Mabitaw gi. Oh, ang dragon fruit day. Ako na lang sana iri dapitan ako day. Oh, anak lang diha dapit. Oh, unya na lang day. Oh, nahon na to na. Kay usa ra to gabangon. Oh, okay ra siguro day. Kung ano nang sasagbot na hilaw day, aron dili mo sa laob day no. Kay aron sayon pagabang ba.